Hi guys, welcome back to my channel. Ang vlog ko karon is tungkol sa miracle fruit. Guys, kaning miracle fruit mo ni ako kanunay ipainom sa akong nanay. Dili na ta sige og palit-palit og mga tambal. Maayo ni siya sa mga cancer, mga unsang mga klaseng sakit. Miracle fruit ra ang kanunay namong imnon. So guys, subscribe kung yung wala pa nakasubscribe sa aking YouTube. Subscribe naman mga sis, guys. Salamat naman sa nag-like o nag-comment, na-subscribe sa YouTube ko. Salamat kaadyo mga amigo, amiga. Samahan mo kami sa akong paano unsaon pagluto sa miracle fruit, unsaon na mo paggama. So guys, tara na. Kukuha kami ng miracle fruit. Sige, kumaha ka na. Ito po ang miracle fruit. Isa ba yung yung hinog na miracle fruit po yan. Yellow. Nausam ka eh. Hala, napupo wag ko sa dito man hinog sir. Libre na sila. Magaan pa lang mo. Magaan naman gapon na sa buong kayo. Di ba na pwede man? Kahit ang sinanay kay Kwan man, cancel ba? Nga ko ba na inom sa tambal? Lutuon pa rin siya. Lutuon, iba mo ka mo. Kaya mga sakit-sakit dito. Sige. Salamat kayo sir ha. Okay. Uli namin guys. Bunga namin miracle fruit. Sama ni ulo mo sama? Ha? Ay, ulo. Ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng miracle fruit. Yes guys, bye. Ito yung miracle fruit na nakuha namin. Upat ka mo ikuha kay pag maluto na daghan naman na siya. Bit na ni Michael ang miracle fruit. Si Michael Alaska. Gibutang sa doorway para tuon niya. Nay? Oh, dali, dali. Salindabil 9.